isa ko sa nagdala diri sa organization sa kalihukan sa NPA nga isa ko sa chairman sa home niya karon wala na nagbalik na ko sa bakan sa panggobyerno kay ang gobyerno dako kay natabang sa kuha ang NPA puro lang saad wala gyud sila nahatag sa mo nakita man gud namo nga wala mi kaugmaon nga moabot tungod sa ilang pag-ilad sa amo ang dapit diha nga naalagi daw mga project niya wala kabaguan nga dalala sa R-PSB na sinati gid sa mga tao na paduol ang programa sa gobyerno napil na gid sa mga tao nga ang gobyerno duol na kaayo ngadto sa mga tao pinagi sa Revitalized Pulis sa Barangay.